Yung buntag, mga kaina, welcome to Ini Show. Tapos karon ang atong himuon kay maghimo taog blue ternate tea with lemon. So tudloan ta mo kung unsa ang process niya. Okay? So kanila ang kinahanglan nato na himuon. So first kailangan nata kani ato ang blue ternate flower, then ang atong lemon, sliced lemon na siya, no? So magbutang ra ta diri sa salaan og mga 5 pieces lang na 5 pieces na fresh flour. Ito ni siyang hugasan lang na ito. Yung mga kainay, ibutang ra nato ni ato ang 5 ka flour. Lima ka flour nga nahin sa tasa na itong i-prepare. Yan. And then, utangan nato siya o ininit tubig. So, muna na siya mga kainan, no? Ato lang na siyang ihalo. Yan. So, makita ba ninyo na nag-blue na siya? Ayan. Nag-blue na siya. So, halo-halo lang na ninyo para mahimo din siya o blue kaayo. Mga pila ka minutes. So, mga mga 2 minutes. So, dark na siya mga kainan. No? So, pwede na nato na siya kwaon. Set aside na nato na siya. And then, ato siyang haluan o lemon. So, mag-squeeze tag lemon. So, nakita ninyo, nag-change ang kulay. Nakainan. So, mo ni siya ang ato ang blue tea with lemon. Pwede ra nato siya butangan, anak. So, mga kainay, natural siya kasimple sa paghimo sa blue ternate tea with lemon. So, itry na ninyo. Kay, lami kayo ni siya nga inumon. So, muna ni siya, oh. Lami kayo siya.
So, itry na ninyo. Kaya masamot yun mong kagwapa. Thank you.